Dol, kanang utana ko ba? Kung kabantay ka sa kuan, Facebook o sa TikTok ka na piso reality. Ako bantay. Wala vlogger day ko nya mo na ang content ba? Okay ra nimo? Pagita di ka sa akong vlog ha kay para matuo ka ba? Primero pag ginako ni nga biyahe karon. Kung adlaw ba? Ano lang siya? Juice TV. Ha? Juice TV. Kani. I-search, ibutang na lang hari para sila na lang. Sige. Okay, paasam ka dal? Nagaming ka ko? Praming vlog ha? Sige. Sakto sa kayo kay layo ra ba to nya? Dugay kayo makasakay. Okay O kalibre ba nun ka? Sure na. Sure eh. Asa na sa Mingla dol? Sa kuwan sa unahan simbahan ba? Naha simbahan ha? Pero kuwan daw ko sa simbahan sa lahuan. Kalahuan. Simbahan ba karon? Sige. Ay tayo sa Piagi. Follow. Sige. Salamat. Ganahan mo maglantag mga vlog. I-follow na ako na. Salamat. Daghan bitaw kayo ro. Okay nya. Samot na ganang kuan, ganang mga alas 4, alas 5. Oo. Grabe daghan nagpasayro lagi. Daghan bitaw. Ganang salamat lagi sila nga ganang nagasakay ba. Ay dugay kayo paabot og jeep. Oo lagi. Dan lagi tigo sa nga taga Mingla po siya, babay. Isanti sa sitiyo. Si Jante. Hapit na siya sa ka-oras binaabot. Isog ko ayo bitaw sakay kay diri. Pasalamat gid siya nya gabi na gud to. Oo. Ya mao sad kanang ako sa gipakita siya sa akong Facebook page kay para kan gid siya nga legit ba. Oo. Kay basi niya dai magbinuang bitaw. Ay magbinuang lisod na magdaghan na magugay karon. Dino jud. Diba ka diri Cebu. Mao na ya mong gikakuanan gud. Pa-picture ko ni mo nya ya pag kuan wala kay ano bang kuan. Ay abot na lang. Pagkila ka? Ang ako ang kuan bantayan ro. Hindi mo mong trabaho gon. Yun. Trabaho ta kay isod. Ito kay way trabaho diri sa daday. Oo. Kada lihok nimo kwarta gyud. Lagi. Sa sa probinsya kay pwede kung kaon og mga lagutmon. So dire kada kaon nimo ginang lagota. Di matambag way kwarta di syudad. Pero kuan ba yung mga vlogger karon daghan kay ba? Naghamit daw. Nga ako hilig gumulan ta og vlog. Magkakita yung gani. Ugma, unyang gabi na guma-upload. Makita na mo man niya. Kay wifi man gamit ako kasi dito. Ma-upload na ko mga video unyang gabi. Bali sa kadlaw akong di daghan na akong kuhaon nga pasayro. Daghan. Nya kada adlaw usa ka video. Mas maayo man ang kada adlaw kanay ma-upload ba. Kay namo gud trabaho pod. Pod lagi. Mana kada di pra ko mag-content. Nabot gid mo ka diri idol. May noon ganahan mo gumaganang biyahe gud. Dili ko pra sa ba kanang kapuyan bitaw mag-drive kaya sakit sa lubot, sakit sa likod. Dili ko ana. Ganahan ko ganang biyahe. Mag-ride mo gani ko tibok Cebu kung tuyo ko ng tibok Cebu Agrosa. Malingaw ko ba? Kanang building Kani? Ya, ipa. Gano'n tiga sticker pod. Di sticker na kadala. Thank you kayo. Salamat.